Sa atong unang pagbasa, dunay propeta sa Ginoo nga ginganlag Hunas or Jonas nga gisugo sa Ginoo nga mosangyaw sa mga daotang tao sa Ninive. Aning Ninive sa una mao kuno ni ang kinadak-ang syudad nga daghan jud kaayong tao, kay tulo ka adlaw gud ang pagbaktas sa tunga lang og imong lakawon, tulo ka adlaw nga baktas purtig yung dakuha. Tingali ang iyang gidakon murag gikan dinhi og maglakaw ta, lakaw lang yung tinarong, murag abot siguro ta sa tulo ka adlaw lakaw ba, asa ka moabot das pahuway abot siguro saman karkar sobra pa. Kung ato yung lakawon lang yun ba, suway ninyo lakaw sila si Kuan Father Scipio, sila si Kapitan Joel, Mayor Panasunas Joel, naglakaw sila gikan dito Badyan padong din hinapo kaadlaw pahuway lagi da man ang pahuway kanang ihap tulo ka adlaw lakaw da ginang pahuway. So tingali abot siguro tingay Cebu City ra tingali kotob ra tingay Talisay das pahuway, pero dako-dako gyud tadlason ra man imong tunga, dako gyud nya imo nang ituyok pertin dako pero mga makasasala si Hunas tungod kay naa naman siya kalagot sa taga Ninive, gusto niya nga dayonon gyud patay sa Ginoo silang tanan, kay buangon gyud kayo motong imbis nga muadto siya sa Ninive, nisakay siya og barko padong nangadto sa Espanya o palayo sa Ninive. Oy, gihangin man og maayo, hapit naman noon mga matay ang tanan nga iyang nakuyugan, hangtod nga na-identified nga siya gidi ay maoy hinungdan nganong nikalitong Subasco, tong bagyo. Motong sa dihang hapit na mga matay ang mga taong way labot sa kinabuhi ni sa misyon ni Hunas, maamong sila nakarealize si Hunas or Jonas nga may pag ako'y mamatay sila mabuhi. Motong ingon siya, ilabay lang ko sa dagat aron dili na ipadayon ning Subasco, kay nasuko gyud ang Ginoo nako nya maapil na noon mo. Motong gilabay siya sa dagat og nilinaw ang bagyo or Subasco. Makapangutan na sa tabakin sa kay hinungdan sa linog, no? Kaya atong ilubong na to ba aron di na mulinog kana bang mga hinungdan sa linog bitaw, kani mga bagyo, mga linog, kinsa kay hinungdan ani nga maamong bitaw ang mga way labot, maamong ba ato na lang silang ilubong siyuta para di na mulinog, no? Gilingya imong tupad na dili ka ikay hinungdan ato. Kining kuan, kining sala doon na gini siya dakong kadaot nga mahatag sa katilingban niya, maapil yung way labot sa maanang sala sa korupsyon. Jutay raman ang nangurakot, jutay ra na sila, pero dako kay kadaot nga nahatag sa tibuok nasod. Tiaw mo na'y nawagtang trillions of pesos aning latest nga mga few years lang, trillions ang nawa. Pero ang nagpahimos ani jutay ra. Naatay mga 115 millions Filipinos ang nakapahimos aning ni ang corruption nga trillions, wa gani kaabot tingali og 1,000 katao kanang nagkunayib diha ba. Pero naa sila sa authority. Sama ni Hunas, naa siya authority, isi propeta.
Nya naamong na hinuon ang uban. Muna kinahanglan gina silang ilubong or ilabay sa dagat. Matod pan Kristo, kung ikaw gani hinungdan nga madaot ning mga inosenteng tao, may paghikta na lang kag galingang bato ug itambog kas dagat aron di na jud ka mobalik og tunga. Si Jonas gilabay tungod kay si Jonas nagampo man o nakaamgo man siya nga mugusto sa siyang muluwas ba sa mga taong inosente, naluoy sad ang Ginoo niya, wa siya gipatay, gitukob lang siya sa isda o wa siya mamatay dito sa tiyan sa isda tulo ka adlaw. Naghimog milagro ang Ginoo og gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon sa Ninibe. So ang gisakyan ni Jonas padong sa Ninibe dili na barko, isda na. Ang gayo kana wa nay plite. Wa nay plite. Anindot kayo. Nya safety pa kay nga naman nasa stiyan god. Pag abot ito giluwa dayon siya sa isda. Ang akong nalingawan kay ingon diri pagsultis unang pagbasa, og gisugo sa Ginoo ang isda pagtukob ni Jonas og pagluwa niya didto sa baybayon og mituman niini ang isda. Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang mong isda. Kita ba mas may pagmahimo na lang tang isda kay mutuman pa. Kay kamo bisag unsa na to ingon palit mog slat. Asus gahiag yun, gahiag yun. May patingaling isda og ato sugoon palit patingali dayo, no? Buotan. Ana man gina ang tao musupak Dios Ginoo tungod kay gigasahan man gud ta og free will. Ang isda wa may free will, ang mga hayop wa may free will. Kita ra ginaa ana kanang itawag natog freedom. Mao nang gamito nato ang atong freedom pagdesisyon nga sundo nato ang Ginoo dili ang demonyo. Ilingi ay mong tupad inakinsa gisagad nimong sundon ang Ginoo o ang demonyo. Kung magsige na kagyaw-yaw sa imong bana, ikaw asawa si kagyaw-yaw sa imong bana, kinsa may imong gisunod? Yang nakaapan ra ba gikan ra ba kang nisimba? Unya gayaw-yaw na ka didto, pastil lang, di malasa na. Muna freedom. Yes, natay freedom. Ang atos ang authority, gibutang na sila sa Ginoo diha, pinaagi sa gahom sa eleksyon. Ang uban ana tinikas, ang uban tinarong. Kana sang nanikas, nakapanikas na sila tungod kay naa sad sila sa authority. Ang wa sa authority wa man gito kapanikas. So kanang nakalingkod sa atong panggobyerno nga wa sa authority, makaingon tang wa na manikas. Pero kanang nakalingkod nga naas authority na daan, unya buangon kay tanan, dili kayo paboritos mga tao, unya nidaog, labi na ginang napildi gyud sa counting sa eleksyon nya karon nilingkod na hinuon. Unya do na nidaog sa eleksyon na counting gyud, nya na gidisqualify na hinuon. Kana mao nay tikas diha sa atong kumilik. Usa ka dakong tamparos sa atong freedom of suffrage. O suffrage ba na? Suffrage? Suffrage or suffrage? Ano nga pag-pronounce? Suffrage. Kana bang, mo man ano? Kanang mo butar ta. The right to vote. Tamparos kay na sa mga taong ni-elect adtong Duterte Youth o kadtong congressman sa Manila nga na-elected kasi nga ato. Unya, kausara gidisqualify sa kumilik. Ang kumilik nga mediator lang sa eleksyon, maoy ni disqualify sa gi-elect. Ingon ana ka, makauuwaw ba ang atong paggamit sa atong
gahom. Nganong gipaapil man tos eleksyon nga i-disqualify ra man daig budaog. Ang Vice Presidente nga gibutaran og 32 million votes nga mo'y highest votes so far in the history of election nato din his Pilipinas, nga nakuha sa usa ka top position na sa atong nasod, second to the president, gi-impeach lang sa 200, pila to kabok silang congressman, 215 ka mga congressmen kuno kay gi-impeach nila against sa 32 million. Hawd kay ba ang atong paggamit sa atong kunuhang authority? Ug mauna ang impact karon naglisod gyud ta. Mao sad to si Jonas, tungod sa iyang pag-abusar sa iyang authority, si propeta, naglisod na hinuon ang iyang gikuyugan nga sakay sa barko. Murata ang Pilipinas, muratag usa ka barko ba? Gisakyan tag mga buangon nga mga leaders. Mo nang hapit na tamalunod tungod sa utang. Imagine 17 trillion ang atong utang gikan sa 12 trillion kuno. Manguno lang ko kay di man sad ko naaskuan, pero mo na naa sa ilang gisigihag isgot-hisgot diha sa social media. Gikan sa 12 trillion niadtong 2022, 12 trillion pa to atong utang, karon naa na sa 17 trillion. Sa pila na may na puno? Sayon ana computon. 5 trillion ang napuno. Pasabot portig yung lubuga na, nag-anam, nagka-lunod. Unya, punan na sa nirog almost 2 trillion karong 2026. Punan na sa 2 trillion ini ka 2027. Tiwasan sa 2028 o another 2 trillion. Pila naman tanan? Mapunan. Mahimo na ning pila naman? Ambot lang, kabayad pabataan na. Mao na, tungod na sa mga buangon, malunod gining Pilipinas. Mao na, ilabay na lang ginas dagat ang mga leaders nga buangon. Kinsa may atong sundon, ang nias atong ebanghelyo, ang Good Samaritan. Unsa may gibuhat sa Good Samaritan, naa siya'y kaugalingong panaw. Nakakita siyang tao nga gitulisan, gitulis, gikurakutan. Unya, nihunong siya og ni sakripisyo para sa gitulisan. Ni sakripisyo siya. Kita karon gitulisan ta ning mga kurakot nga mga leaders, mga politicians. Gitulisan ang Pilipinas sa kaugalingon niyang katawhan. Gipamalit og eroplano, gipamalit og mga SUVs, patukod og mga mansions, gipangda ang kwarta ngadto sa gawas nasod, hastang ato mga gold gipamaligya, ang atong budget sa PhilHealth gipangkuha, perting tulis karong nahitabo sa Pilipinas. Nanginahanglan ta og Good Samaritan. Kana bang andam mo sakripisyo para maluwas ang dako kayong samad sa Pilipinas karon nga hapit na tamahubsi sa dugo sa atong economic bloodstream. Ang atong finances sa Pilipinas hapit na mahurot tungod aning gabaha ng dugo kay gitulis ta sa mga tulisan. Mao bitaw nga nalipay kong gatan-aw nga pagkaigo sa linog sa Northern Cebu, na traffic ang atong agianan dinhi sa kadaghan sa mga tao nga mingdala og hinabang atong Sabado, gahapon, porting trafika. Naku, ingon ani palang unta ang tanan nga mga leaders. Pero maulagisan, maghuwat manggutag na ay linog.
Maghuwat pa man tag naay Yolanda o na sa ta magpanon ngadto. Mao na lang ginay atong style. Dili ta mulihok samtang wala pa ang linog. Daghan na kaing galisod nga katawhan karon bisag dinis Compostela na ay mga balay dinhi nga wa pa gani linoga, guba na. Diha sa San Vicente sa una nanghimo tag balay dito, ang nangapply na tog balay di ko katuo nga mao nay balay ilang gipuy-an. Out of mga 300 applicants, mga 151 ra ka balay ang atong natukuran sa simple nga balay nga mo cost og mga 40 to 50,000 labor and materials katong akong gipakita ninyo na 10-12 ang floor area. Kuan ra gyud taon 151 ra atong natubag niadtong duha ka tuig 2023 ug 2024. Pero perting daghana diha sa San Vicente pa lang nga 5 to ka barangay. Perting daghana nga ang mga balay guba na, way linog, guba na. Kaning Compostela, wa pa ko kasuroy kayo, pero karon manuroy mamiro nga tos kapilya, daghan na sa kog napasiplatan nga mga balay. Kuan ko ni, 17 guni ka barangay niya, 16 ang nabilong sa ato ka barangay. Pila ka kabuok diha ang balay nga wa pa gani maglinog, wa pa gani magbagyo, guba na. Magpayong na sila kung mag-uwan, kay buslot kay silag ato. Lapos-lapos ilang bungbong, tarpulin ra og karton ang ilang ibutang. Pero nganong wa may nagpanon aron pagtabang kay maghuwat patag linog, maghuwat patag bagyo, maghuwat patag landslide. Ana, ngilingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, linogon. Lingi ba imong tupad ing na di nako maghuwat og linog. Sige, sabat nako ing na di nako maghuwat og linog. Palit na kog slat karon. Ana, ing na di nako maghuwat og linog, palit na kog slat. Magpanon unta mo palit og slat ba? No? Ngano man, kay kining atong slat-slat dinhi ato man gining igasto para sa atong mga panginahanglan. Ang atong grace, tag 100 pesos, itiwas tanigbayad sa atong project dito sa San Vicente, nga upa na to mabayre. Tag 100 pesos ni, na ani 70 slot challenge, tag 7,000. Pila na may atong na halin ani, di abato dire. Wa man sa dibutang, sige na lang. Wa na lang to siya labot sa atong kinabuhi. Wa dire, sige. Basta mauna ang grace niya, palit mo na, magpanon tagpalit niya nga to dinhing PPSC para sa ato mga proyekto dinhi. Nakita naman ninyo, daghan naman tag nahimo dinhi ro mga projects sa atong 2 months. Tag 100 pesos sa naasa na 162 slot challenge nga tag 16,200 niya ang atong itabang dito sa atong mga naigo sa linog o sa uban pang panginahanglan dito. Atong itabang anang Northern Cebu ato paninggitigom, tag 100 pesos gyapon ang sa toy meaning anang DPR, Divine Powerful Response. Di ba? Sige, magpanon tagpalit ani. Di na nato usikan, makita gina ninyo unsay atong gigamitan. Ngano man, dili ta magpractice og corruption, magpractice ta og transparency and accountability. Og kini maoy solusyon sa atong nasod. Nagkinahanglan ta og good Samaritan, andam mo gasto, andam mo serbisyo, andam mo antos para maayo ang samad sa tao nga gitulisan. Usbon ako, ang atong nasod gitulisan, gisamad-samaran og hapit na malunod tungod aning dako kay natong korupsyon dinhi sa Pilipinas. Atong iampo sa mahal nga Birhen Maria, nga atong Birhen sa Pilar, nga naauntay mga good Samaritans
nga mutabang aning atong nasod ug muayo sa bati kaayo karon nga sitwasyon. Moabot ra gid na basta kitang tanan nga nagampo karon moampo sa Ginoo. Ang diha sa barko nagampo sila sa Ginoo. Ginoo tudloi taon mi kinsa may hinungdan aning maong subas ko ug nakit-an gid nila. Paglabay sa nila ni Jonas, niingon sad sila, Ginoo, ayaw taon mig pakasad-a kay nagtuman ramis imong kabubuton. Ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mao ra say solusyon aning atong kahimtang nga lisod na kaayo dinhis Pilipinas.